welcome mga kapuso, mga kababayan, mga kaigalaan, na nagasubaybay nini atong programa Diskarte sa mga atake. Ako kamo na pasalamatan ang inyong pagpadayon sa pagpaminaw o paglantaw sa atong mga lektura matag Merkulis. Inyo makita ni sa YouTube channel usab. Ipindot lang ninyo ang akong YouTube, Romy Mungaya Sirano. Naghana ang mga suhito nga inyong ma-review sa paglantaw, labi na kay Obania na mga doktrinal. O akong gikalipay nga wala kamo maghunong sa pagpaminaw ni ining mapuslanon kayong suhito. Tungod kay nalintana sa mga tao ang Diyos nga nagabuhat sa kalibutan. Kung kita magatuon kanunay sa ampulong, kibali kita nagkonektar sa komunikasyon sa Diyos nga nagabuhat sa kalibutan. Apa nalintana sa mga tao. So pinaagi niini na lamang makatabang kini atong programa sa pagpamalandong ni ining atong kapanahonan karon nga atong ginapuyan. Pansadili pa kita magpalayon. Magampo na kita, daghang salamat Ginoo, ikaw naghatag og panahon diin makapadayon kini nga programa o makatabang kini sa imong makatawhan nga nagapaminaw. Nagampo ako Amhan na ikaw gihapon magapadayon sa pagpanalipod sa tanan ng mga viewers nining kamatay nga midagsang sa kalibutan sa kini ka mga hitabo nga makapamlandong unta kini sila nga dunay Dios nga nagakontrolar sa tibuok nga kalibutan. Among sangpit ikaw Ginoo pinasahi alang sa among igsoon nga sa pag-alagad si Dudong Silvano na hospital kini siya dito sa Florida. Wala ko masayod kung nakagawas na ba kini siya. Magpadayon ang imong pag-atiman kaniya, imo kini alagad o makatabang sa imong bulaton. Ipangayo ko kini sa ngalan samahan sa anak ko, Sister Dos Santo. Amen. Sa di pa kita magpadayon kung gusto ko makaisunan mo mo extend sa akong greetings. Primero, dili na ako malimtan ang among son-in-law diha sa Michigan, kauban sa among anak si Pinky, si Greg Pierkowski. Hi, Greg! How are you there? Akong pasalamatan ang inyong mga pag-ampo o pagtabang alang ka na mo diri sa Gihapon. Akong adto sab sa dili ko malimot gihapon sa akong pinakasuod nga higala diha sa Florida si Mr. and Mrs. Ephraim Romero. Hi, Em. Uli na diri. Kay suru-suru ito diri sa Pilipinas. Gato kang Dudong Silvano o Delia. Gampo kami alang sa inyong kayuhan diha. O akong ipadangat ang akong pag-greetings nga ato ka sa among pagumangkon si Pastor Harlan History na sa Antique. Hi dong, more power sa among ministeryo. Kauban ni Bin o Gluling, iyang gilikanan diha. O agko sa kamustahon sa gapon ang banggiitan nga liman diha sa Simpak, diha sa Maranding. Si Sing, sumagang kauban ni Noreng. Natunta magpadayon ang inyong pag-apil sa Bulaton. O ito sa
di malimot sa paghatag usab pagpasidugog sa akong anak si Pastor Jiwi Sirano diha sa Pagadian. Ay sila sa naghatag og pag-suportar sa Bulaton sa Ginoo. Pan pinasay kini makaiksunan nga pag pebalo kaninyo kay dili ni mahimo kini nga Bulaton. Alang sa inyong kasayuran nga dili kini nako mahimo kun wala ang akong anak sawa ni Bunubin si Jid, kung wala kini siya dili magmanampuson kining pag-edit sa ato nga PowerPoint. Okay. Sama, di man ko kay balo kaayo makaiksunan. Apan, salamat sab sa iyang pag-atiman, pagtabang sa Bulaton sa Ginoo. Pinagi nini. O, nga to sab kang Pastor Flores. Ay, Pastor, o si Tisi. Kumusta ka mo riha? Kung galing nagapaminaw man ka mo sa Japon, akong ikalipay ang inyong pagsuportar ni ining mga Bulaton. Nagtusap sa atong service pastor diri, si Pastor R. Alan Carolino. O si Pastor Rodolfo. Hi, Pastor. Dili ko malimot alang kanimo. Akong ipalupad ang akong pagpangamusta ngadto sa akong mga pagumangkon dito sa Japan. Sina Tata, Shiba, Yoko, Maritsi, kamusta ka mo diha? Naunta ka mo sa mayong panglawas. O, dili kita mag kumpiyansa karon nga parahon tungod kay niya na kita, Jude. Hapit na kita sa katapusan panahon. Niya pa kita karon sa time of the end, apan parulong kita sa end of time. Mahinungda na gikuha ko kini nga topiko na nagunuhan continuing whirlwind. Ato kini sa isayon kung naaba kini sa Biblia kanang itawag continuing whirlwind. Ang pulong continuing, dili na mohonong kay magparayon jud kini nga unos. Kung ato nabalaan nga ang Biblia makaigsunan, nagahatag sa pagpasidaan kini sa sinultihan nga figurative o naapoy itawag simbolikal. Pan ato kini kwaon ang kaulogan kung unsay buot ipasabot ni ini. Continuing whirlwind. Kita nasayod makaigsunan sa distraction nga ato nasaksihan nga dili padugay nga mihapak ni dinhi sa atong Pilipinas. O dili lamang din sa Pilipinas. Kung unsa kangilngig ang hitabo sa bagyo, din ang mga balay na natumba o ang tubig, midako, baha, midagsag, landslide, kini nga mga hitabo makaigsunan, this is a natural phenomenon. O walay makasanta ni ini makaigsunan. Walay makasanta. Kay natural phenomenon. So, kini nga mga butang makaigsunan, angay na unta kita. Magtuon sa Biblia kung unsay hinungdan na may abot man kini sa atong kapanahonan. Ang Biblia lang ang makasaysay ni ini. Dili padugay kung unsa kangilngid ang hitabo, ang resulta na itong typhoon ulit na dako ang na-damage sa nagkalain-lain nga lugar din sa atong Pilipinas, particular din sa Mindanao. Apan dili ingon makaigsunan.
na akong isulti lamang kaninyo ang natural, kundili ang Biblia nagsulti ko din sa figurative speech, symbols, hygiematic. Atong masairan makaigsunan nga dunay mga kahulugan ni ini. Unang teksto nagsulti sa Nahum 1, versikulo 3. Si Yuba mahinay sa kasuko o dako sa gahum o sa bisan unsang pagi dili gayon mag-isip na walay sala ni adtong mga sadan. Ang dala ni Yuba ana sa alimpolos. Nasa kuno? Ang dala ni Yuba na sa alimpolos. Kapula kong alimpolos? Og naa sa bagyo. So lain ang alimpolos, lain ang bagyo. Ang mga dagom mao ang abog sa iyang mga tiil. Ang dalan, nga nung gisulti man sa Biblia, nga ang dalan sa Ginoo naa sa alimpolos. So malisudi ay makaigsunan nga dalan. Padulong kita nga to sa Ginoo. Kay alimpolos. Muagi kag alimpuros, muagi kag bagyo, isdesir ikaw makagalaan, makaabot sa dalan, makasubay sa dalan sa Ginoo. Kita na sayo nga ang alimpuros mas kusog kaysa bagyo, mas kusog kaysa bagyo. Apan atong masairan makaigsunan nga muabot ang bagyo dili direkta kundili munay hinay una og hangin. Sa akong giklasipikar makaigsunan kining hangin, dunay upat ka hangin nga atong akong ipresentar kaninyo. Kanang gitawag breeze. Sa ato pa huyuhoy pa huyuhay. Kung kuanta ka nag-leksyon ka ng huyuhoy, kibali ka na taste of prosperity. Taste of prosperity. Kaya uban mga tao, dili mo tuo nga ang pagkaadunahan, pagsulay. Kaya abi nila, ang pagkadato, panalangin. Tama na, panalangin. Pero nagdala usab og pagsulay. Kung giunsa nimo pagdumala, kanang bahandi nga gihatag sa imo. Og akong nakita nga ang uban nato mga kaigsunan, inay nga dadato, di na hinuon mo pa na yun pagsimba. Test of prosperity. Ang atong makita karon mga kaigsunan, na kining hangin, nagahatag ka na itong pagkahayahay. Kaya kung maigang ka, gusto kita presko ng hangin, apan ang kusog-kusog sa huyuhoy, kusog na hangin, kusog na hangin. So ako nasa ibutan ka ni taste of adversity. Daghan ang mga kaigsunan o mga kaigalaan ta, na kung naan na sa kalisdanan, mawala ang pagsalig nila ngadto sa Ginoo. Kung hayahay, musalig pa sa Ginoo. Kay naa pa may daghan ilang makabtangan. Apa, inig-abot sa test of adversity, diya ang tao mawala ang pagsalig ngadto sa Ginoo. Ngano mawala? Kay kulang o pagsalig. Muna nga atong bantayanan kini makaigsunan, kini nga mga hangin, mga pagsulay kini alang kanato, kaysa pagkamatod ang dalan sa Ginoo na sa limpulos o sa bagyo. Muna hinungdan, pan kay gusto kita mo dool sa Ginoo, bahala kung unsay mahitabo, mawad ang kitag kabtangan, nawad ang kita mga butang, salig kay pagsulay ka na, alang ka na to.
Ah, makasubo kayo. Naghan anulagpak. Nini nga pagsulay. Wala makapasar. Wala makaagwanta. Nganong wala makaagwanta? Na ang uban makaagwanta man lagi. Tungod kay kulang kini sa pagsalig o pagduo. Kung doon na po'y kusog-kusog makaigsunan, typhoon. Kini nga mga bagyo. Taste of physical suffering. Nasar, pitakang hub. Ang istorya. Nagrabe na ang mga hubag. Pero wala gyud kini makaigsunan mo bulag sa pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod siya ng dalan sa Ginoo. Nasa bagyo. Nasa lus. Nagpunghanan kita mo sumay niyo. Hadro kita mapatay. Pang kitang tanan mapatay. Apan way bali mapatay basta naa sa kamot sa Ginoo. Nakasadalan sa Ginoo. Kay nasayod man kita. Na temporaryo ra ang atong pagkinabuhi ining kributana. Ang atong ginagpas katong eternal life. Apan ay kaupat nga monay ato makaigsunan nga pag-isgutan. Whirlwind. Nang unos nga kusog kaayo kaysa bagyo. Alimpulos. Kita ko makaigsunan ng alimpulos magkatuyok ang hangin, muibot o mga bubungan sa balay, ilupad, kung unsa ka kusog. So muna ang itawag sa Ginoo, last chance, ihatag sa Ginoo. Kini nga mapagsulay, sa kini na dapat nato may balaan, nga ang katuyuan sa Ginoo kung nga nung ipadala kini nga mabutang. Nagingon sa Proverbio 13, versikulo 24, katong nagahawid sa iyang bunal, nagadumot sa iyang anak, apan kadtong nahagugma kaniya, nagakastigo kaniya sa matag pa. Ang nahagugma sa iyang anak, kinahanglan kastigo hon. Dili kay pasagdan. Dunay disiplina. Mauman ang Diyos. Mur disiplina ang Ginoo. Pareho ra sa ato makaigsunan. Hinungdan nga ang mga bata tao sa mga abuso. Kay dili nato kontrolon. Ato lamang tugutan kung unsay kagustuhan. Nagkinhanan diri nga kadtong nagahawid sa iyang bunal, nagadumot sa iyang anak. Pero palang gabi nato kay ma doon man ta bunalan. Apan di ay sayop sa Biblia kung dili nimo kastigohon ang imong anak. Pero ayaw pagkastigo kung suko ka. Kay kung ikaw mo kastigo nga suko ka makaigsunan, hilabihan pagkasakit ang imong gibunal. Kaya wait ka lang God para lang makailang nakasala kini siya. Ang Ginoo ingon ni ana, mo disiplina ang Ginoo. Ngayon din sa Salmo 119:71, mayo pa alang kanako, nga gisakit ako. Uy, mayo ba nang sakiton? Apan si David? Ngayon, mayo pa alang kanako, nagisakit ako, aron ako makakat-on diha sa iyang kabalauran. Kung atong sundon si Patriarka David, gikilala niya nga ang pagsakit sa Ginoo kaniya
aron makakat-on sa kabalauran. So nakita sa Ginoo ang kalibutan, ang nakatauhan sa kalibutan, na wala na maglakaw sa kabalauran sa Ginoo. Ang Ginoo magpadala kini makaigsunan o disiplina pinagi sa unos sa kalibutan. Hindi nga ito ang basol ang Ginoo. Kay gimahal kita. Apang wala mo batyag ang mga tao. Bisan pa gikastigo kita sa Ginoo. Wala mo batyag na ang Ginoo nagbadlong ka na ito. Usia 5:15. Ako moadto og mobalik sa akong dapit hangtod nga ilang igasugid ang ilang paglapas og mangita sa akong naong sa ilang kasakit ilang pagapangitaon ako sa masing kamutong gayud. Kanang purong masing kamutong. Baduin makaigsunan. Kung kita na ang kristyanan, mangita na kita sa Ginoo. Pero kung hayay pa, masagdan talang ang Ginoo. Mampo man ta. Pero dili ingon na masing kamutong, kanang purong masing kamutong, kinasing-kasing yun ni mga imong ipangayo ngadto sa Ginoo sa pagpasaylo kay gisakit kita makaigsunan. Isa lamang kanato kaleksyon na ang Ginoo mo disiplina alang kanato. Hinungdan makaigsunan nga ang mga tao wala magtuo nga ang Ginoo mo disiplina. Kaya ang ilang nabulaan, gugma ang Ginoo. Tama na, gugma! Apan! Ang Ginoo, tungod sa iyang gugma, gidisiplina, kay mahal kita. Salmo 78:34-37. Sa diha na iyang gipatay, sila, onya sila, nangita sa Dios, kay gipatyan man. Dito na nangita ang Diyos. Pero wala papatki. Wala'y Diyos. Apa na yun si Salmo, si Patriarka David. Sa liha nga iyang gipatay sila. O niya sila nangita sa Diyos. O mingbalik sila sa pagpangita nga masing kamuton sa Diyos. Naninood na ba? Naninood na. Naninood na pag-alagad sa Ginoo. Kay gipatyan man! Muna usahay ang atong kinaiya makaigsunan. Apan sa diagik patyan na himbalik. Apan nalimta naman. Himbalik naman sa dati nilang kahimtang. Nagsulti ang Biblia. Ilang giulo-ulohan siya. Pinaagi sa ilang baba o sa ilang dila, sila na nagbakak kay ang ilang kasing-kasing wala matulid. Uban kaniya, ni magmatinumanon sila sa iyang tugon. Primero, himbalik kay gipatyan, kay namatay ang mga sakop sa panimalay. Apan sa ulihi, nubalik rasab sa dati nilang kahimtang. Ang Biblia niyon, giulo-ulohan ang Ginoo. Kasabot ng mga ulo-ulo? Kanang daig-daigon bang plastic na pagdaig? Plastic na pagsurinder? Ulo-ulohan? Moni ang kahimtang sa mga tao karon nga ang Diyos nakatita sa kahimtang sa mga tao nga mubalik lang kay gipatyan apan sa uli naman himbalik sa dati nilang kahimtang. Giululuhan
ang Ginoo. Wala matul-id. Wala matul-id ang ilang kasing-kasing. Kay wala sila magmatinumanon sa tugon sa Ginoo. Ato mabalaan makaigsunan na kini atong kahimtang. Kinalan kita, mukilala, musalig sa Diyos na atong ginalagaran. Muagi kitag pagsulay, kaya ang dalan sa Ginoo na sa bagyo. May isa ka preacher na nagwali anang karuang Korinto 12, versikulo 9. Yung ang preacher magwali, "My grace is sufficient for you." Ang grasya sufficient alang kanato. Ngayon ang Biblia. Anya, doon ay isa ka tao nga naminaw sa iyong wali. Na kumabot ang mapagsulay, ang ato naon-naon, na ang grasya sa Diyos sufficient alang kanato. May isa ka tao nga mitindog sa tunga sa simbahan, numutan na, "Pastor, unsaon na nako paingon nga ang grasya sa Dios sufisinti alang kanato nga dili padugay ang akong asawa namatay. O kumuuli ko karon ang akong anak, maghilak o diin ang ilang mama. Makaingon ba ako nga ang grasya sa Dios sufisinti?" Gitubag sa magwali. Apa nagtuo ang magwali, ngayon tubag daw dili kontinto katong tao nga nungutana nga unsaon nako paingon ngang grasa sa Dios sufisinti nga ang iyang anak nangita man iyang inahan nga dili padugay na matay. Anya dolabay ang pila ka semana nahitabo nga ang asawa sa magwali na aksidente o napatay ang iyang asawa. Onya niadtong panahona, gidala ang iyang ang lungon sa iyang asawa dito sa simbahan. Onya nagwali kini magwali at tubangan sa daghang ng mga tao may tungod sa iyang patay na asawa. Iyon ang magwali. Dili padugay. Labay sa kasimana. Nagwali ako kaninyo nga ang grasya sa Dios sufisinti alang kanako. Apan may tao nga mitindog ng utana. "Pastor, unsaon nimo paingon nga ang grasya sa Dios sufisinti nga kon muuli ako ang akong mga anak mangita man sa akong asawa, makaingon ba ikaw nga sufisinti?" Akong gitubag, matod pa sa magwali. "Apan wala tingali makontento sa tubag. Apan kunni aman ikaw taliwala ni ining atong simbahan. Matubag ko sa direkta ang imong pangutana nga ang grasya sa Dios sufisinti. Tanawa ang akong asawa niya sa akong tubangan. Namatay kay aksidente, apan suginan ko ikaw ng grasya sa Dios sufisinti alang kanako." Maka na ang tinuod na nagsalig ngadto sa Ginoo. Kung unsa may mga hilitabo alang kanato, duwaton ta kini makaigsunan kaysa lamang lagi kini ka pagpahinumdum alang kanato. Sa akong gisulti makaigsunan kaninyo, kini alimpulos, kusog kini gigamit sa Biblia figurative na pagkasulti kung sudden destruction. Nagsulti sa Proverbio 1,
27-28. Sa diha nga maabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo, og maabot ang inyong pagkaalaot sama sa limpulos, og kaguol mudangat kaninyo. Onya sila mo sangpit kanako. Ano man, kay gipadalhan sa Ginoo alimpulos. Ilabihan kanako nga problema. Alimpulos gipadalhan og bagyo. Onya sila mo sangpit kanako. Apan ako dili mo tubag. Sila magapangita nga masing kamoton kanako, apan sila dili makakaplag kanako. Nagtuo ba kamo? Ya kanunay ang Ginoo mo dawat sa atong pagpangaliya? Kay gipatyan, nagtuo ba kita nga ang Ginoo kanunay mo dawat kanato? Oo, mo dawat. Apan may panahon di ay nga bisan pa maghilakag dugo, bisan unsa nimo paghangyo, yon ang Ginoo, dili ako mutubag kaninyo. Kini makaigsunan, dili na bagyo kundi alimpulos na. Alimpulos na. Last chance sa tao kung kita makaigsunan mudangat nini. Ato ba hulaton ang alimpulos nga diin ang Ginoo natak-an na sa sige ang tawag kanato, gipadalhan kitag hilanat, gipadalhan kitag balatian, apan wala gapon mubalik kung mabot na ang pagkataka sa Ginoo bisan unsaon nato pagpangita sa Ginoo. Yon ang Ginoo, dili na kamo makakaplag kanako. Muna nga kita usahay ang atong isaligan na kanunay ang Ginoo gugma. Bisan unsa orasa. Oo. Apan, atong gibasa, balikon ko gyud makaigsunan ti importante kini alang kanato ang Proverbio 1:27-28 special kini alang sa mga higranta nga himtalikod na himbiya himbakasyon. Ako lamang kini pahinomdong kaninyo kay wala pa man kamo padalhig bagyo, wala pa man kamo padalhig unos. Pa nagsulti din eh, sa diha nga maabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo, og maabot ang inyong pagkalaot sama sa limpulos. Sa diha nga ang kasakit o kaguol mudangat, mudangat kaninyo, onya sila musangpit kanako, apan ako dele mo tubag. Sila magapangita na masing kamuton kanako, apan sila dili makakaplag. Cross ang imong kaluwasan diha magkaigsunan. Samtang abirto pa, nagkinalan kita magkaigsunan nga mamalandong nining mahilitabo karon sa kalibutan. Nagsulti sa Jeremias 30:23-24, ania karon ang unos ni Hioba bisan ngani ang iyang kaligot-got mugula o sa kaunos nga malaglagon. Kining unos nga malaglagon, basahan ninyo sa English version. Kining unos nga malaglagon, continuing whirlwind. Kung inyong nahidbaluan o napabalandong ka ng continuing whirlwind, dili na mo honong continuing God na. Dere na mohonong, wala'y makapara ni any kay continuing whirlwind. Huwag ni anak, iniialam ka na ito, makaigsunan. Kaligot-gut, mugula sa kaunos nga malaglagon, continuing whirlwind.
Kini mo buto sa ibabaw sa ulo sa mga taong dautan ang mabangis nga kaligot-gut ni Yuba. Dili na mo balik. Dili na mo balik sa parasaona. Dili na. Ito baka mo nga kining continuing whirlwind mo balik pa sa natural. Continuing whirlwind. Dili na mo balik. Hangtod nga mabuhat niya ang tinguha sa iyang singkasing sa ulaheng mga adlaw. Sa nang ulaheng mga adlaw? Latter days, adto kini, iapak sa Ginoo sa latter days. O ngayon dali, kamo makasabot ra ni ini. Ngano nagsulat ang Biblia? Kamo makasabot ra ni ini. Kaysa una, wala kita makasabot. Nining continuing whirlwind. Kay wala pa man kini mahitabo. Adto na kini mahitabo sa latter days. Kamo makasabot ra nini. Ni anak ni alang kanato makaisunan. Akong yun na huna ang amona kini ang gitawag sa Jeremias continuing whirlwind. Kining COVID na kaigsunan nga atong yatubang karon. Atong nakita sa atong mga mata. Kining coronavirus. Dito pa kami nagsugod makaigsunan sa Michigan. Yunta mo uli na kami dili. Apa mo ay pagsugod sa coronavirus. Noona na mo, muhunong na kini. Pabot paabot. Apan may abot ang do, hakatuig wala ni mo honong mga kaigsunan. Napugos naman kami pag-uli diri. Paglurang gamay. Huwag hangtod karoon. Atong makita mga kaigsunan na masumpo man ang coronavirus na anapoy line virus. Masumpo naman kini Omicron o Delta variant, masumpo, na ay bakuna, apa na anapoy lain ng mga balatian. Continuing whirlwind. Ambot lamang sa inyo magkaigsunan. Kay kininga teksto, bago pa na ako na kinina discovery. Kay nagsulat ang Biblia, makasabot ra kamuon niya. Wala di ay kinimasabti. Kay wala pa man ato ma-experiensyahi. Paniana, ato makita magkaigsunan ang ilabihan kangilad nga mga balatian karoon ng midagsang sa kalibutan. Napay ito ag monkeypox virus. Labihan kangilad. Akong gitanaw magkaigsunan. Grabe kangilad, mas maayo palang mapatay tiyali ang tao yung unay anak. Kaysa mag-agwanta kita niini. Pan kining mabutang ah. Wala hatagig kaulugan sa mga tao sa kalibutan. Kung gikastigo man sa Ginoo sa unang panahon ni Noe. Na diin gugasan ang kalibutan. Tungod sa kangilad na sa mga tao. Kung gisunog man sa Ginoo sa Sodoma o Gomora. Tungod sa pagkadaotan sa mga tao sa Sodoma o Gomora. Ikumparar na to sa atong kapanahonan karon mas mangilad pa kini busa dili na mapunggan sa Ginoo magpadala ang Ginoo continuing whirlwind para mga tao wala gihapon mo bati nga isa kini kapasidaan kanato sigita sulbad gusto man kita nga mahunong unta makaigsunan kisa may daily ganahan mahunong. Apan kay kini makaigsunan, nagtuo ko katumanan kini sa gisulti sa Jeremias 30. Continuing whirlwind. Dili ni mo hunong hangtod nga matuman ang kagustuhan sa Ginoo. O ang katapusan ni ini makaigsunan, sultihan ko kamo. E niya kita na sa gitawag nga time of the end. Ang kinalang kita, mabalik na sa Ginoo. Ako mga kaigalaan nga nagapaminaw karun.
Inanan kita kung kita nubulag man sa Ginoo. Nagkinanan kita, mangita na kita sa Ginoo. Paano kita mag-eksunan? Naay ko istorya sa true story sa usa ka iro nagingandan si Clancy na ang tag-iya ni ini mibaling gikan sa Buffalo ngadto sa New York gibiyaan kini igo kini ilang iro ya sa Buffalo onya pila ka bulan nakita sa tag-iya nga nagkamras-kamras dito sa pultahan. Uy, pagtanaw niya, ang iyang iro di ay nagbulong kung giyon sa pagpangita sa iro. Gikan sa Buffalo ngadto sa New York City. Akong giresearch na kaeksyonan. Pila ka milya ang Buffalo ngadto sa New York City. 372.7 miles. Kung ikaw mo biyahin nini, mo kustar og 6 hours and 18 minutes. Kay bulungan kung giunsa sa iro, pagpangita ang iyang amo, daw ato mapalandong kung giunsa pag-agwanta sa iro, sa kala adlaw gabi, galakaw-lakaw kining iro, ambot ngano giun sa niya pagpangita. Kay ang sugilanon, ang iro, dito na nakita niya ang iyang agalon. Malupigan tingali kita magkaisunan sa iro. Giun sa ninyo pagpangita ang Ginoo. Tungod ba kayo noagay kita sa bagyo? Ang dalan sa Ginoo bagyo unos? Nagginalan kita mo survive niin? Balik na kita! Pangitaon ta ang Ginoo! Kay niya na kita sa continuing whirlwind! Kanang continuing whirlwind niya kita sa time of the end! Nagapadulong na sa end of time and that is close provision. Wa na'y mahimo sa tao. Kay gipahataga na kita ang pagpamalandong na nagkinhanglan kita mubalik, mualagad sa Ginoo. Giplastar ko na kaninyo ang dapat pagahimoon sa tao. Ako na gihatag kaninyo ang mga paagi. Kay lagi na yun si Kristo, dili ang tanan, nagtawag ka na ako, Ginoo, Ginoo. Makasulod sa ginasay, kundili ka itong nagtuman. Ang gikinhalan, dili lamang ang pagtuo, kundili ang pagkamatinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Igala, kineng ato minsay, dayag kaayo sa inyong mga mata. Kine mga virus nga may abot sa kalibutan. Ko nagato nga mara kini ang gisulti sa Jeremias. Continuing worrying. Tanawa ang bakuna. Nagkalain-lain nga klase nga bakuna. Apa na po lain nga virus mo abo. Wala ba kamo makasabot ni ini na inyong Biblia masabtan ra ninyo kini onya sa katapusan panahon. So katapusan panahon natin ay makaigsunan. Ako ay pahinaot na inyong pamalandungon. Kini atong panahon na atong ipuyan. Diyan na kita sa continuing whirlwind. Nga ang katapusan ni ini ang close provision. Ayaw paabot ha makaigsunan. Gusto sir kita mo alagad sa Ginoo. Kung na, sira na ang kaluwasan. Berto pa karon bisan pa maabot ang pandemic nini. Nagkinahanan kita magkaigsunan ang kasiguruhan ta, dili na ang mabutang sa kalibutan. Bisan maangkon pa nimo ang tibok kalibutan, patay ka gihapon. Diyan na lamang kita kang Kristo, maragad kita sa Ginoo, surrender kita kang Kristo, karon dayon magkaigsunan inyong pamalandungon. Kaya wala kita may balon ng coronavirus, pandemic, kung ikaw maigubay ni o dili, mag-ampo lamang kita ang Ginoo magmamaloyon, special labi na sa akong mga viewers,
nagapadayon kamo. Dakan pa mabutang ato masaysay, makatabang kini alang kanin. Akong pasalamatan ang inyong pag parayon sa pagsubaybay ni ining lektura. Dakan pa mabutang ang inyong makatunan. Pinaagi sa pagsubaybay ni ini. Akong balikon nga makita ninyo kini sa YouTube channel nako. Pindot lang Romy Mungaya Sirano, daghan. Ama, so ito makapili ka mo makaigsunan diha. Kaya mga nagkalain-lain na mga topic nako. Makatabang kini alang kaninyo. O karon live ako karon sa Facebook. O nagto ako nga doon na siya nagpaminaw nini. Padayon, padayon ka mo. Hangtod matapos na kinimbulohaton. Buton ta na ang Ginoo. Ang sunod sa Cross Provision mo na ang pagbalik sa Ginoo. Magampota. Dagan salamat Pinoong Diyos. Sa imong mapasidaan, mubati unta ang makatawhan. Ngining pandemic na mabot, na doon ay kini kaulugan, kung nga nung mabot kini. Nagto ako nga kiniusa kapag painomdom ni mo alang sa tibuok kalibutan. Na doon ay Diyos sa langit na nagbuhat sa kalibutan. Na nalimta na sa mga tao. Nabangi ang nagapaminaw. Na magpadayang kini sila sa pagpaminaw sa imong pulong. Pinagi sa pala ni Espiritu Santo. Akong gidawat kini pinagi sa ngalan ni Jesus na akong manuluwas. Amen.